diha sa Tagum. Oo, Okay. karon. Ato pagaisgutan kini Gob, ato na yung sugdan. Katong nagmando si Pangulong Duterte kinahanglan mo surrender na ang mga NPA sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar, kamong tanang gobernador gimanduan niini. Ikaw ang usa sa pinakapaspas, pinakadali og sa mubo nga panahon imong napasurrender ang bagang duot sa mga rebuilding NPA. Giunsa man nimo to, Kuya Gob? Siyempre atong gipaminaw ang ilahang mga mulo. Nganong misulod sila pag NPA og mao na nga atong gihatagan og inanaling solusyon para nga ilang masabtan nga importante sila sa ato ang gobyerno. So kuyog sa national government and local government units, giadtuan nato sila sa kabukiran. Og ikaw mismo Gob, ikaw mismo Gob mga- ang niagto? Ikaw mismo ang niagto gyud didto? Imong ginabi ako sila? mismo ang niadto kuyog sa atong Kulba. kasundaluhan o sa atong kapulisan. Grabe. Oo. Unya, Unsay kasagaran mulo? Kana. unsa may mulo Oo. sa lang ano nag-NPA sila Gob? Kasagaran, kalsada, panginabuhian, tubig, kuryente, walay trabaho. So mao na eskwelahan. So mao na nga gipakita dayon nato nga mi-aksyon dayon ta pinagi sa ilahang mga pangayo sa gobyerno o sa diyang ato nang na-implement sa ila nga seryoso kita mao kanay hinungdan nga mibalik sila sa sabakan sa atong gobyerno. Gob, di ba kasagaran ang mubalik dire kay tungod kay naay mga ayuda? Naay financial assistance. Sa imuha diha, wala ka lang, dili ka lang kutob sa financial assistance. Unsa ka tinuod ka to nga imong gitagaan silag libreng balay ug ang balay ilaha na gyud. Mao na nga tong gihimo nga nagpalitag mga materyales kay nakita nato nga ang mga panimalay sa ato mga kaigsuonan nga mga rebuilding IPs dahon sa saging ang ilahang mga bubong o dahon gyapon sa saging o panit sa kahoy ang mga bongbong nini. So nagpalit kita og materyales og ang atong kasundaluhan og ang atong kapulisan maoy nagpanday nini unya gitabangan pod sila og pananom sama sa gulay o Mauna na Gob, mauna na nga mga balay Gob. Kana mauna na nga mga balay, mauna na nga mga balay. Kanang ipakita na mo sa Kana na screen. diha sa TV screen. Kini nga mga panimalay mao ni ang gitubag usab nga gihatag sa National Housing Authority Wow. pinaagi ni General Manager John Escalada. Grabe. Nani sa ato dinhi sa siyudad sa Tagum sa Grabe. Gob, pwede si Bernie Gob, NPA man ni Gob, pwede siya mag-surrender na nimo para magkabalay po. Pwede mo surrender na sa imo Gob kay para na makabalay po ko diha. si Birne mo surrender at tulo ka balay at ngayon si Escalada. Oo. So karon kanang di na gyud sila mamalik Gob. Ang problema magud ani Gob inani. Basin unya kung mawala na pud ka sa pwesto, ana unya ang kana nga mao nga mga balay mawara pud na sa gikan kanila. Dili na ni makuha gikan sa kanila kay awarded na ni sa ilaha o ang yuta ni para na gyud sa ilaha. Siyempre Ug gani, muna ang